Hello mga amiga, ang duha ka iring nga si Orange ug si Abo kay namatay ang ilang mama. Naligsan siguro ng gabi. Dara guys, namatay jud siya guys. Kaluoy in town sa mga iring. Duaw sila sa iyang mama. Patay na gid ang inahan. Mututoy para ba ni sila guys. Tukaw in town sa iring ang iyang inahan. Na namatay na. Pay puangod ang nagligis aning mga batasan. Loin taon ang duha ka iring Taon sa duha ka iring nga si Orange ug si Abo. Patay jud ilang mama. Sao na lang pagtutoy. Di ko nakamrasan pa jud ko sa iring isa. Ipukaw in taon niya. Mamata pa kay matutoy unta siya ba.